Aduna na'y kahayag nga makabalik ang ubang traditional PUJ sa kadalanan sa Dakbayan Sugbo. Apan kapinlang una sa usa ka libo ka mga PUJ ang giduso nga tugutang makabalik og biyahe sunod buwan posible. Ano yung report? Sa 5,000 ka mga traditional PUJ, 1,355 lang una ang girekomendar nga pabalikon sa pagbiyahe sa Dakbayan sa Sugbo. Doon na usay mga ruta nga gikinahanglan nilang subayon. Kini base usab sa konsultasyon nga gipahigayon sa mga naglangkob sa ad hoc committee nga giumol ni Mayor Edgardo Labilla. Apil na sa komite ang LTO o ang LTFRB. Giklaro sa mayor nga ipaubos sa makuting nga evaluation ang mga drivers o operator sa dili pa hingpit nga tugutang makabiyahe. Kini ilabi na sa pagpaubos sa COVID test isip pagsiguro sa minimum health protocol. Oktubre 30 hangtod sa Nobyembre 3 ang evaluation process nga gitakda alang sa mga PUJ drivers. But they should still be subjected to an evaluation kining 1,355. Doon ay specific roads and there's going to be an evaluation. Of course, the operator must have to comply with the requirements set forth by the LTFRB, and of course the drivers must first undergo, of course, test seminar sa CCTO, and of course must have to undergo first a rapid testing. Samtang kadtong wa patuguting makabalik sa pagpamasahero, irekomendar sa mayor nga hatagan og panginabuhian sa ubang mga transport group. Samtang naghuwat pa silang tugutan nga makabalik sa pagpamasahero. Gipasabot sa mayor nga dili mahimong dunganon ang pagtugot sa tanang mga PUJ tungod sa kahimtang karon mugna sa pandemic. The Jeepney Operators Association, I think during the meetings and kining consultation, they have agreed on this. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.